Pipila naman diay kaadlaw si Tiba nawala sa akong kiliran. Happy naman diay 2 ka semana. Gimingaw ko sa iyang lato-lato. Kay katong managat siya, laban kuha niya mga lato ug among kilawon, silian, mutag suka, lambing kaayo mi, lami kaayo mong relasyon. Tungod sa utang, napalayas nako siya. Paita diay oy. Ayo, ayo, ayo. Unsa may imo, dong? Hala ka, kagwapo niya, kagwapo gyud niya. Pero garayban siya. Pero murag sa langasag magtango oy, magpabris unta na siya. Hala ka, kagwapo niya. Madam, namoy baligyang panty liner, madam? Oo. Nami panty liner diri, tag 5. Pila ka mo? Sara? Dira oh. Oh. Nagpila ni madam, panty liner, madam? 5? Ah, daraw, bahala po panty liner ni madam, oy. Kana dam, balik-balik niya ako diri, dam, ha. Kay barag nakuyo ko diri ba kay barag gwapahon po ka, dam. Salamat sa pagdayeg. Bye-bye, bye-bye. Pero tingala ko ato niya. Ipalit siya panty liner. Asa ka to niya itapak. Puta ato niya, oy, gwapo ra ba mo ka. Pero, ambot lang.